Usa ni anak kaadlaw, samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa linaw sa Galilee, nakita niya ang managsuon nga si Simon o si Andres nga nagtaktak og pukot kay mga mangingisda man kini sila. Miingon si Jesus kanila, Sunod kamo kanako, og dili na isda ang inyong pangitaon, kay tudluan ko kamo sa pagpangisda og mga tao. diha-diha, gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug nisunod kaniya. Human niadto, nipadayon si Jesus sa paglakaw ug sa unahan nakita niya ang managsuon nga si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedee. Diha sila sa ilang sakayan nga nagaayo sa ilang pukot. Gitawag dayon niya sila. Gibiyaan nila ang ilang amahan nga si Zebedee didto sa sakayan uban sa ilang mga sinuhulan nga mga tao, og miuban sila kang Jesus.